unang Domingo sa Kwaresma karon mga kaigsuunan, First Sunday of Lent, petsa 21 sa bulan sa Febrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 12 ngadto sa 15. Diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto og 40 ka adlaw ug gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap, may mga anghel usab nga nagatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli og biyae ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.